Sa atong principal, Mr. Silito ay katalan, mga magtutudlo, mga tisita, mga ginikanan, ug labaw sa tanan. Sa akong mga pinalanggang higala, mga kindergarten pupils, malipayong adlaw kanatong tanan. Welcome sa among kindergarten graduation ceremony. Karon atong isaulog ang mga nahimo sa atong mga estudyante ug ang talagsaong panaw nga ilang gisugdan. Sa atong graduating class, congratulations! Ipakita nimo ang determinasyon, pagkamausisahon ug pagkamapination sa imong panahon uban kanamo. Ug dili kami mahimong mas makaligtason sa among mga ginikanan, pamilya ug mga higala. Salamat sa inyong may buas nga suporta. Ang imong gugma nakatabang sa among mga estudyante nga mulambo. Sa among dedikadong mga magtutudlo ug kawani. Salamat sa inyong gugma ug dedikasyon. Naghimo ka ug usa ka maamo mga palibot diin ang among estudyante nitubo ug nilambo. Sa atong pagsaulog karong adlaw atong ampingan ang mga handumanan nga atong nahimo ug magpaabot sama sa nagakaugmaan sa inahan. Salamat ug welcome sa among kindergarten graduation ceremony.